nga verse sa 1 Peter chapter 5 verse 7 nagaingon siya, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya ang nagatiman kaninyo. Sa atong kinabuhi daghan jud kaitag mga problema, mga pirmi ta mabalaka, labi na usahay kung ato ang health dili okay or naatay mga maintenance, so mabalaka ta kay kung ma-hospital asa man ta magkuha og kwarta, asa man ta magkuha ipalit og tambal, kung naatay estudyante labi na og college, mabalaka ta kay asa man ta magkuha og pangbayad sa tuition, daghan kaayo og baryonon, or kung di ba mahurot nang imong gipalit nga bugas wala na kay maluto, mabalaka ka. O daghan kaayo tang gikabalak-an sa atoang kinabuhi, pero nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ingon siya, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya gyud ang nagatiman sa atoa, bisan gani ang langgam, ang lamigas gipakaon man sa Ginoo, kita pakaha nga bilinhon ta sa Ginoo. So prove jud nako ni kaayo siya sa ako ang kinabuhi nga moabot jud ang higayon nga naadjud kay kabalaka, pero itugyan jud nako ang tanan sa Ginoo, og bisan sa unsa imong ma-experience nga mga problema kabalaka, pero magpabilin gihapon ang kalinaw sa imong kasing-kasing, og ma-amaze ka na lang nga gi-provide sa Ginoo ang imong gikinahanglan. Kung kinahanglan ka og kwarta, maano ka na lang, ma-miss ka, Lord, salamat kay naay niabot nga panalangin. So makaingon jud ka nga provider jud ang Ginoo. So kung isalig lang jud nato ang tanan sa iya, kay mao gyud ang promise sa Ginoo nga kung itugyan nato ang tanan natong kabalaka sa iya, dili gyud ta niya pasagdahan. Kanunay gyud siyang nagatiman sa tuwa, og prove jud nako na sa akong kaugalingon nga ang promise gyud sa Ginoo nga tinuod gayud. So taliwala sa mga problema, magpabilin gayud ang kalinaw sa imong kasing-kasing, ug naa gyud kay paglaom nga ang Ginoo moatiman jud sa imuha, bisan wala ka pero aduna gyud panalangin nga moabot dili jud kaniya pasagdan. So mao lang ni ang akong ika-share, ug manghinaot ko nga aduna unta mo'y nakatunan, ug God bless sa ato ang tanan.